pag imahalin ng bagol. Wala ko pampalit bugas. Palit sa materialis din kuhan. Dakan ko to kong balay. Kaita na eh. Ayag naman ta. Huwag yung makaon ron. Lang. Kasi mahalin ni ugma. Palit ko ni kuhan. Materialis o bugas. Iya. Bukat. Gula. Hari basta-basta. Pagpon. Sa kay gamito para kuan sa materialis para padakong balay. Gusto. Magpalit ko una kabilya. Sukma. Lublak. Kay kinahanglan gining palaya ng lublak. Yung lublak ko sa minto. Minto gusto. Sukma. Asin. Kapag yung kuloro, kaya aron kuan, liko na akong balay. Usap man mga tarbante, kinahanglan di ko ng mga 20 kabuok. Gina ko na ipatrabaho mahalin ng bagol na ko. So, wako masag nga hayag ng ta. Buto man. Sunod, hila ko tinor, kwarto. So, may palit na ito mga Dong! Nak! Nak! Dong! Nak! Gutom kayo, Nak! Iting! Oh, nanon pa? Kadugay pa ni mo, pag-ano ka nang nakit na lang ako ang nilaok na si sakit mo. Iting! Mari ka! Unsa ka tisugo ipapa? Unsa kan gutom na kayo mura magkakwaidonggan. Ano ba? Oh no! Kahit makikag di makagikan. Imam bungulan mo. Balik dito. Makaon kay gutom na kayo. Dali, igutom kayo. Kinahanglan ni kong mason na ni. Mason pila kay sweldo sa mason ron? Depende na ako. Ako bitay tag-iya sa balay. Pero, sa ka no? Ako tas, nagkamera bitaw doon sa kong anak. Ayan kay, nagkalin kita ng bagol. Sugdan ginakog pamalit materialis yun. Gutom naman yun. Oh no! Dugay mo kaya akong anak. Bantay dito na ako. Kasaan sa turon? Gutom na kayo. Ano nang ginagawa? Baba naman yun. Baba naman yung buwan ako. Patas ano? Shoot! Palita ko. Makaon na lang ng ko. Ilaon. Kukubaw. Ito lang dagko nga. Yung dagko lang makaon. Dagko na ka. Yun ang dagputso. Alang. Dong, good sa kang anak ko. Anak kong berting lagi ah. Berting, katuntasok pangandoy. Ako, ha? Sige, Dong. Nalay ka kuya. Sige. Ampingan ko, Dong. Wow, ani berting. Ano sa katasok pangandoy mo? Ang anak, kaulag mo sa tidog ko. Ano ba? Oo. Lagi? Kung sa taas pangandoy lagi? Sa mga office berting, good? Oo.
Nandoy sa nang tulog bagol na niya. Tulura ka ko. Iyo ba siya, mapalit ko na siya bugas. Ya, ang kami siya materialis, ya tulura ka bagol. Ano, isa, ang girtin na. Tuma na. Agay sa mga anak gino. Pati naging gutuma. Ano kayo ba mo? Mura makan natugan na yung ipalit. Kainar makan sugar. Gutom na kayo. Tre. Likod na kayo mga unta. Sa itong ron kay. Wait. Tay. Bugas. Ano na itong bagol na to. Palitag bugas. Pagkaon na. Tay, sa. Ang batasan na kong balay. Usa ka naman yung bagol. Kanataas Diyos. Ito. Lublak. Katupang kabilya. Ah, grabe. Asa panganduling niya, uy. Air pa ko. Baik ikataw. Alis berting. Ako gusto umayo ka ng nay bisita di sad magkuan. Ya. Tangag wifi. Karon kung kuan daghang kintaw mo ari ba? Taura yung wifi kay aron daghang tao mo kuan? Saka ka pa. Di pwede. Ako kita yun. Saka ka pa. Di lagi pwede. Ako sa ganas mo balay. Saka gyapon ko pa. Di lagi pwede kagahi ko mo. Kap. Gahi na kita ko ha. Ngalan kita ko. Gahi ko mata bunalan ko eh. Di kasabot, gignan di mo saka. Ito na to. Tiboy! Gahi ka ko. Tay siya. Kita sa akong balay niya. Awin na. Matay. Nalan ang anak noon. Tungod. Matay siya. Nalan na ang anak noon tungod sa kong pangandoy. Asa sa kong pangandoy eh. Ah, may upa sa ilo. King! King! King, sa ilo ako ting ha. Sa ilo ako dong ha. Paiwag po ang buwan dong. Diin lang ko mangandoy dong. Di ka mabunalan ako. Ikaw masagod. Oh, mo na. Mana dong? Sorry dong ha. Oh, sana all.